What's up mga lodi? Naanapod mi ang Hogoterong Bisaya. Ang among kuandro nun kay among magbuhat mi og part 2 sa Los Ninyo Girls. What? Sa dili pa na mosugdan, shout out sa ko ni Jose Glyn Coambot nga taga Pagutlan, Liloan. Na ako na gimingaw nimo. Og maora. Los inyo mga girls. Para asa man na yung second account sa Facebook ba? Sa usa, sa iyong uyab, sa keduha, sa iyong kabit. Los inyo girls! Los ninyo guys! Los inyo girls. Mang stalk sa mo una mo mang reply. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Ang gugma nyo para diri namo maragig sirbato sa barko. Boot! Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Di mo ko dito usa. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los ninyo mga girls. Magsige magsuluban ng bra. Platra ba? Los inyo girls. Los ninyo guys! Los ninyo guys! Nalagmanok inyo ha, tapayan. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Mura mo play money ba? Og sa gugma ba sa laki, inyo ra ginanduaan. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Pas pa mo nga dagko kuno kay mog tutoy. Nya po mo dito sa inyong bra. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. May pangyuyo mo balik. Pero kamo, asa mo balik? Los inyo girls. Los ninyo guys! Los joggers, bahalag batig na ang laki basta naalay motor. Inyo lang punta ginoton. Los inyo girls. Los ninyo guys! Pauli mo inyo! Los ninyo girls. Magsiyo mo reklamo nga. Magsiyo may tanawan ninyong my heart win oops. Ano gisugod mo magbra mo diha? Los inyo girls. Los ninyo guys! Los ninyo guys! May pambibi ilong na baby. Pero kamo, wag good mo baby. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Kamausan mi mo TikTok oy. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Og batig naong gani ang manguyab. Study first. Pero og gwapo. Paangkan palargo. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. May mamaglos tayong tanan. Los inyo girls. Los ninyo guys! Pahuay na mo! Los joggers. Kung masakitan gani mo, pasangilan dayon tanan laki. Maong masakitan mo, mas pilion man yung gwapo kaysa namong mga seryoso. Los inyo girls. Los ninyo mga girls. Inosente pa mo. Nya paggawas sa salida nga 365 days. Post di mo sa Facebook nga mapasagsaag dai ko kay para makit-an ko masimo. Bingon iyon day nga laway ko masimo. Nya nangita pag part 2. Los inyo girls. Los ninyo guys! Ilang umugas o naadagputan. Los ninyo guys! Ngano hilig mo tumboy? Wala man tanay tumoy. Los inyo girls. Los ninyo guys! Los inyo girls. Baos lang mo. Kay maghuwat rami. Bisaya na dako